Food security ang usa sa mga prioridad sa nasudnong kagamhanan. Busa ang mga buhatan sa gobyerno naghimo og mga lakang aron mapalig-on ang sektor sa agrikultura aron masiguro na ang matag Filipino adunay makaon sa matag adlaw. Subay niini, gitabangan sa DOST ang upland fisherfolks sa Hanay-Hanay, San Jose na mapadaghan ng ilang aning isda pinaagi sa paghatag og pondo alang sa pagtukod og fish pen sa ilang lugar. Nahimong mabungahon ang proyekto human ma-harvest ang first batch sa mga tilapia na gipadako o gipadaghan sa maong pasilidad. Nahitabo ang ceremonial harvest sa mga tilapia kaniadtong January 25 na gitambungan sa mga opisyal sa DOST-7, Hanay-Hanay Farmers Association ug lain pang ahensya na partner sa DOST. Parte sa community empowerment through science and technology program sa DOST ang maong proyekto na ang tumong na mapalig-on ang komunidad pinaagi sa science and technology interventions. Nang hinaot ang DOST na mapalambo pa sa GFA ang maong proyekto na makatabang sa pagpasaka sa food security sa probinsya. Mapasalmaton sab ang mga fisherfolk sa pagtabang sa ilaha sa DOST. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.